nagpadyak pa sa katsadya sa dihang nagsugod sa pagsaulog sa ikaunom nga Alaw Kalumunan o Indigenous Peoples Festival ang probinsya sa Davao de Oro kaganihang buntag nga gihimo sa Davao de Oro Complex sa lungsod sa Nabunturan. Gipasidunggan ato sa okasyon ang mga miyembro sa tribo sama sa tribong Mansaka, Dibabawon, Mandaya, Dibabawon, Manubo ug uban pang tribo sa nahisgutang probinsya. Gipasuot pa si Davao de Oro Governor Dorothy Montejo Gonzaga sa usa ka sapot sa tribong Dibabawon, Manubo. Sayang mensahe, malipayon nga gipaambit sa gobernador nga nakigduyog siya sa tribo ug iyang gipahinumduman nga dili sila ngayang malimot sa ilang gigikanan nga usa sila ka tribo. Unang-una, mapasalamaton kay ko sa atong unom ka tribo nga inyong gipadayon ang inyong kultura, mga pagtuo, practices, programa sa tagsa-tagsa ninyo ka tribo. Ganina, nalipay mi sa mga pasundayag nga inyong gipakita. Kadto mo ay tinuod nga timailhan nga gipadayon ninyo ang inyong mga tinuhuan o mga practice sa kada tribo. Gipakita ato sa okasyon ang kahanas sa mga miyembro sa tribo sa paghimo og beads ug naghimo pa og cultural show ug mga pasundayag suot ang mga disenyo nga hinimo sa tribo. Apan human sa pipila ka oras gitay og nausab ang Davao de Oro og usa ka magnitude 6.2 nga linog ug nang gawas na kining mga hulagway gikan sa Facebook post sa lokal nga panggamhanan sa Maragusan. Sumala sa FIBO, ang lungsod sa Maragusan ang nahimong sentro sa magnitude 6.2 nga linog. Sa record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, 37 na kalinog ang nahitabo sa tibuok Pilipinas hangtod kaganihang alas 4 sa hapon. Ug ang pinakakusog didto natala sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro. Kini ang ikatulong kusog nga linog nga mitayog sa Davao de Oro sukad niadtong milabayng 3 ka semana. Tungod sa linog, dalinggi suspenso sa probinsyal nga panggamhanan ang tanang level sa klase sa pribado ug pampublikong tulunghaan sa tibuok probinsya. Sa mga taga Davao de Oro, ang among pag-ampo ug pagduyog sa inyong sitwasyon. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!